Ginaingon, ayaw paghinilas og sulti nga wa pa mataw ang imong gikadlukan. Tingali, magguro kas kawahian. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili gyud nako mahimong may kalimtan. Uy, hala Ginoo, unsa ba tong buto-buto? Ha? Nagigugo na sa mga pulis ko dito. Balik ka. Nervyoso man ta ining dapita do. Bida, oy. Dugay puyo din na bita. Wapa yung kamaan at oy. Hala. Uy, Ginoo ko. Kitsa karon eh. Ginoo ko, kinsa man in town ron? Ginoo ko in town. Tingog, sige lang panuktok. Tingali, uy, Rodrigo! ala si Jim. Si Jim Jimmy. man ron. Abli hidayon do. Buang gini igsuuna. Nakabaw siya nga namaligyan siya si Arnel. Nagkuyo-kuyo ginoon. Hay mo sa dong hasa. Ha? Pero dagan. Aron dili mapusala sa mga pulis. Ginoo ko. Laylos ata. Mas marok pa tas mga pulis. Waman sila magkakot na to. Amo man sa kaaraw eh. Lantarang sa kang midawat at atong mamalitay. Sa, Baudisad kong asset to. mauna. Kumpiyansa na kayo ka. Apin noong kong dagandagan da. Daoroy, ako mahadlok, no? Unsa? Wa pa matawang akong gikahadlokan, Arnel. Ilam di ay. Ay palabig hampog. Babay kang dako. Oh, di man di kamutuon ako. Bahala ka, uy. Uy, Ara. Ay, may kay na ulit na kaso. Dayon, dali. Isira dahil ng pultahan, ma. Ay, Ginoo ko. Ilak, uy. Ay, gilak na nako. Natural nga ilak yun. Oh, Kisam gani. ng Arnel, ha, Ara? Lain na sa ni mong laki. Kadaghan naman ni mong laki in town. Uy, Ara. Saon? Kuha pa rin anak ni mo, ma. Ano ni uli man ka? Ara. Ah, mura mo sa tago Ah? magpuyo din, he. Lain na ng pangutanaha pa, uy. Apil ka sa listahan, oy. Sa mga pulis kang ipangita. Sa? Buong sila? May mag-ako'y na maligya. Ikay nagtulog siya po nitong dunay mipalit kag usa ka asit. Swerte pa ka rin. Kay wa ka maigo na itong migukod kang Arnel nga pulis. Luoy kay nga mga nakitaon, oy. Masakiton para ba kini? Ugay mo nang ipasagdan? Noon siya ka ba? In town, Ara. Uy, ayaw bihatagig da kong problema. Ta, di na mo maproblema, ma, uy. Kay di na ko mapuyo din, he. Makilive-in ako pulis. Ay, anong wara na yun mong biyas, ha? Unya, ang imong anak. Kinsa may mga taman, ha? Kumo din, Jimmy. Sus! Basti lang. Ganong yatagan magag-anak sa ginuing tao, eh. Nga dili man dahil kang makamaumot, man! Kutuman na, uy. Kaya sang napalik sa pulis, eh. Ay, salamat. Nabalik na siya. Oh! Ay, ayaw ko po siya, sir. Mamala, gutom na ko. Ah, kadiyot lang sa Inday, ha? Magluto pas mamala. Ay, di anda. Naluto ng noodles, Inday. Gutom na kaayo ko. Ako na'y bahala ng mo pagkaon ni Inday, ma. Bibi. Ay, nala, sige dong Jimmy, kahit iwason ko pang gipanglaban akong kanang inihi ang Inday, ha? Pastila, naunsa naman eh. Dako naman unta ni mangihi pa man gihapon. Ma, ay nagreklamo. Ate, manon na natos Inday, kaya ang inahan ini ambot. Puhi pa baka. May 5 na katuig nga wa na magpakita in taon. Oh, kisay mo tuyo, ha? Uy, nagkamakailan ako pa. Oh! Tiyong guro ni Ara, ma? Ara, matabaho na ko, ha? Nibalik ka naman din, eh. Ikaw na itiwan si mga anak, ha? Kay 5 years old na ka na. Pero, karon pa kain taon makatiman niya. Uy, Dong Jimmy. Salamat kaayo, ha? Kay inyo kong gidawat pagbalik. O gihatagan ko ninyong chance nga ipakita ninyong nag-usap na ko. Unsa man ka? Di ka makaon, ha? Dili ko. Si Mama Lara ang pakaon ako. Agaka ka man din buanga ka? Liwati ka sa imong amahan, ha? Nga buang nga mibiya na to, ha? Buang nga! Kanahan ka na ko,
Ganahan. Bayran ti ka kung imo kong lipayon. Og hatagan pati kasi mong ganahan nga shabu. Ang tanong, kaya pa ba ni mo? Di ba kung sabog ka og nag-sex trip ka? Ay, asal! Jimmy, ay na nag-ibili ni Aray ang anak ha. Kay misulti si Inday na ko, nagisagpak ko siya sa iyang inahan, ug sakit ko no kayo. Unsa pa? Inday, ali. Doon ako'y pasalubong ni mo. Ali, dawat tao. No. Hilas. Di ka mo dawat aning dal? Kaihapak ko na si mong naong. Di ba ka? Di ba ka? Agay! Si Ara, ma, pa. Nibalik na sa imbisyo. Lain-lain lalaki ang giubanan. Mas guwang pa nimo pa. Ginoo. Ha? Tanaw na ko. Dato ang lalaki. Ug si Ara mura mabdo siya. Ay, nabuang na kita siya. Di na maihap sa tudlo ang miagi niyang mga lalaki. Unya, karon lain na sad. Maayo kay ni anak ka. Sabog ka sa. Sa? Sabog ka? Ano na naman ka sa ato? Ha? Ano ko kong anak? Uy, hilasan mong magmukuha si mong anak mo. Hilas kay ka. Ang hilas man nga ako man anak. Momento! Pero wag ka magpakainahan niya. Bada? Oh, Nimar. ikaw? Ang bayanak ha? Ha? Dako ka kay talo na ko! Huwag yung kanirimit salin sa siyapo! Di mong kibalik ya! Namago ba kami halas ha? Ha! Muli hangin mo! Jimmy! Jimmy! Uy, ginoo ko! Nakadugo ka Subo man na sa harap! Tunay na lalaki nga masaka. Huwag ikipo siya si Ara. Matod pa niya. Wa mo rimit si Ara. Salin sa Cebu. Namago ko nun eh. Ay. Waday siya mo undang si ambisyo. Nakalitan ko diyang gipusis sa lalaki si Ara. Dito gid mismo sa among bahay. Wala gigi ayaw ning magbisyo tag Cebu. Gawas nga mo gamit si Ara na maligya pa. O giunsi pa niya ang iyang mga grupo. Patay, diya dayon si Ara. Mga tumakasama ang kaagi ni Jimmy, dinining tulmanon. What's the style? Ipatay kay Namago style.